Army truck nga kanhi ginagamit sa gyera gihimong mobile classroom aron mahatagan og edukasyon ng mga estudyante nga nagpuyo sa mga lagyong lugar sa Davao de Oro. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Isip na unang transportasyon sa kasundaluhan ang army trucks, ginagamit sa mga sundalo nga nakigbatok sa terorismo o di ba kaha pagmintinar sa kalinaw. Apan kining army truck sa 25th Infantry Battalion sa Davao de Oro, naputos sa mabulokon nga disenyo nga daw susama sa classroom. Mao kini ang Katropa Mobile Learning Center, kun KM Learning Center. From military trucks, from battle trucks, we have to change it to colorful classrooms geared toward the communities. And nakakatuwa kasi head turner talaga siya. Gawa sa learning classroom, nalingaw usab ang mga bata sa duha ka mascot sa 25th IB nga nakasuot og pangsundalo nga uniform. Tumong sa mga proyekto nga mahatod ang edukasyon ngadto sa mga bata nga namuyo sa mga lagyong lugar sa Davao de Oro nga gituuhang kanhing pugad sa New People's Army kun NPA. September karong tuiga, nagsugod ang maong proyekto. Sa karon, aduna nay kapin 1,000 ka mga estudyante ang nakabenepisyo sa KM Learning Center kung asa ana sa pito ka eskwelahan sa Davao de Oro ang ilang naadtuan. So kinonsider natin yung 5 to 7 na age ng mga bata kasi alam natin ito yung mga formative years eh. At the same time, we inspire, no? We inspire. Kasi nga ang didiscuss natin dito yung patriotism, yung mga everyday heroes, not necessarily army but the teachers, the engineers, the doctor. Mapasalamat uno sa mga sundaluhan sa mga stakeholder nga mitabang kanila aron mahatod ang maong proyekto sa managlahing lugar sa Davao de Oro. Sabi nga ng paborito na isa sa mga professors natin sa negotiation, if you want to change the game, you have to change the frame. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.